matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 20 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, bloodletting gipahigayon sa City Hall. Wheelchair gihatod sa Oplan bisita sa mga idaran sa Luinab. Sa kauluhan, igong pagkaon sa nasod nga Pilipinon gisiguro sa Departamento sa Agrikultura. Giimbestigahan na ang 24 ka mga former PNP chief kung ana ba kanila ang sumalapay midawat og monthly payroll gikan sa operasyon sa Pugo. Maritime expert girekomendar ang padayon nga patrol operation sa West Philippine Sea luyot sa Chinese harassment. Balita sa gawa sa nasod, 24 ka mga OFW sa United Arab Emirates sa kapauli pinaagi sa amnesty program. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon sa Indonesia nakapiyansa sa iyahang kaso. Kini ang ulang tudling sa atong mga balita nga dalit karato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita dinhi sa Iligan, gipahigayon kagahapon adlaw ang bloodletting activity sa City Hall. Kapin sa 30 ka mga blood donors ang misanong sa mga kalihukan. Ang bloodletting gipasigugdahan sa Simo Bloodletting Office o Philippine Red Cross. Gihatagan og tag 5 ka kilo nga bugas sa Philippine Red Cross ang donors isip pasalamat. Sumala pa kang Renzo Iskol, ang administrative assistant sa Simo Bloodletting and Nutrition Office. Ang maong kalihukan gipahigayon aron makatabang niadtong mga nanginhanglan apan walay kapasidad nga makapalit og dugo. Unom ka mga benepisyaryo sa hilit nga bahin sa Barangay Luinab ang gibisitahan sa mismong panimalay na check up og nahatagan og tambal. Tulo usab kanila ang nakadawat og assistive device. Dako ang kalipay sa pamilya sa usa ka benepisyaryo tungod kay lisod alang kanila ang pagdala sa pasyente ngadto sa doktor tungod kay bugat og distansya man ang ilaang balay sa kalsada. Sumala pa sa anak sa pasyente, giabisuhan usab siya sa mga kawani sa lokal nga kagamanan nga mamahimo kining magpa-assister sa barangay o kaha sa ICDRRMO. Mainumduman nga aduna nay patient patrol vehicle ang barangay nga makatabang sa paghatod sa mga pasyente sa ospital o pauli sa ilang pinuy-anan. Gipakisayran ni Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office OIC Armin Aloro ang mga partisipante sa third quarter nationwide simultaneous earthquake drill din sa Iligan sa mga senaryo og ang papel sa mga respondents sa clusters. Ga-ocular usab ang mga partisipante sa mahimutangan sa mga senaryo o mga ICS facilities sulod sa compound sa Robinsons Mall Iligan. Sulod sa compound
ang ceremonial site o himuon ang drill. Apil sa drill ang mga empleyado o mga tinan sa Robinson's Place o MDRR Mantikaw. I-evaluate sa Office of the Civil Defense ang pagresponde sa ICDRRMO o mga response agencies. Ang iligan ang host city sa Region 10 sa nationwide simultaneous earthquake drill sa September 26 ni tuiga. Mutambong sa drill ang mga regional directors, heads offices, ang bureaus o mga members agencies sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council Region 10. O karon sa balita sa kauluhan, nagpabiling paigo ang supply sa pagkaon sa nasod luyo sa mga nasinating bagyo o hanging habagat. Kini ang gikumpirmar sa pamunuan sa Department of Agriculture sa usa ka pamahayag. Sumala pa kang Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. dili angay mabalaka ang publiko tungod kay nagtinabangay sumala pa niya ang tanang sektor aron masiguro nga mapaigo ang supply sa agri-product sa mga merkado. Kuno galing man dugang paniya nga kon sa higayon nga magkulang ang supply sa panahon sa anting bagyo, kini ang temporaryo lamang. Sa datos sa ahinsya mokabat sa 1.107.42 milyones pesos ang kinatibuk ang kantidad sa kadaot sa sektor sa agrikultura human mikusukuso ang bagyong Felipe kon bagyong Ferde, Hiner, Hilin og lakip na ang mipatigbabaw nga hanging habagat. Giimbestigahan na sa Philippine National Police ang 24 ka mga nagsilbi isip PNP chief kung anaa ba kanila ang sumalapay midawat og monthly payroll gikan sa operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operators kon POGO. Kini ang gikumpirmar ni PNP Chief General Romil Marbil samtang gisusi sa Senado ang balaodong pondo sa ilang ahinsya. Sumala pa kang Marbil, wala nila gikalipay ang gibulgar ni PAGCOR Senior Vice President for Security Retired General Raul Villanueva, ilabi na nga nanumpa kini sa pagdungog sa Senate Committee on Women and Children. Kinahanglan sumala pa niyang tinawon ni Villanueva tungod kay nakaapektar kini sa dili lamang sa kinatibuk-ang hanay sa nasudnong kapulisan kundi bisan sa peace and order sa organisasyon. Sa pagkakaroon sumala pa niya nga wala pa sila'y nadawat nga taho gikan kang Villanueva apan misulat na sila sa opisyal aron hangyoon nga pangalanan ang naasoing PNP chief nga midawat o gapayula gikan sa operasyon sa Pugo o kaha ipatinaw mismo sa Senado kung wala gayoy na lambigit. Samtang sa ambus interview gisulti usab sa ni local government secretary Binhor Abalos nga wala siya ay kasayuran sa gipalutaw ni Villanueva. Wala usab sila magkaistoryahanay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kabahin sa maong isyu. Bisan pa man ini gusto nga masayran ni Abalos kung kinsa ang gitumbok ni Villanueva nga hipi sa PNP nga midawat og payula gikan sa Pugo. Girekomendar ni University of the Philippines sa Institute for Maritime Affairs Law of the Sea Director J. Batumbakal ang pagpadayon sa mga patrol operasyon sa kagamhanan sa West Philippine Sea. Kini bisan luyo sa sumala pa niya padayon ang gihimong harassment sa China sa mga barko sa Pilipinas. Sumala pa kang Batumbakal kini ang bugtong pamaagi aron magpakita sa kagamhanan nga barugan gayod niini ang claim sa Pilipinas sa West Philippine Sea ug dili muluhod ngadto sa China. Kamatuoran nini ang kanunay pagpatrolya sa lugar ang pagsamok dugang pa niya sa Chinese forces nga nakadeploy sa nasing kadagatan og nagpakitang gibarugan gayod sa nasod ang katungod niini bisan pa nga sa gunson ang gihimong pagbinastos sa China Coast Guard. Sumala pa kang Batumbakal, dili angayan muhunong ang nasod sa pagpatrolya sa West Philippine Sea bisan unsa nga pamagi labaw na karon nga mipahawa ang BRP Teresa Magbanwa gikan sa Escudasol. Kinahanglan nga dugang pa niyang mamintinar sa nasod ang presensya nini sa giilogang kadagatan og maprotektahan ang mga mangingisdang naglawig sa naasoing kadagatan.
Nakabayad na usab og piyansa si kanhi Department of Health Secretary Francisco Duque III sa graft charges batok ngadto kaniya. Sumala pa sa kanhi kalihim, gilayon siya nga nakapiyansa niadtong Setyembre 24 human nga masayran ang ipasakang kaso sa Office of the Ombudsman ngadto sa Sandigang Bayan kalabot sa sumala pay illegal nga pagbalhin sa DOH sa PSDBM sa multi-bilyong kwarta alang sa pagpalit og COVID-19 medical supply sa panahon sa pandemya. Sumala pa ni Duque nga samtang nangita siya og mga legal nga remedyo aron na kwestiyonon ang resolusyon sa ombudsman dili lamang sa Sandigang Bayan kundi bisan sa Korte Suprema. Una nang nagpiyansa si kanhi Department of Budget and Management Under Secretary Lloyd Christopher Lau nga gikasuhan usab sa graft charges human gisikop samtang nga paingon sa korte aron magbayad og piyansa sa kantidad nga 90,000 pesos niadtong Miyerkules sa buntag. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nakapauli ang unang batch sa mga OFW nag-overstay sa United Arab Emirates pinagi sa amnesty program nga gipangayo kon gipahigayon sa UWA o DMW. Gikataho nga na sa 64 ka mga overseas Filipino workers ang naa sa first batch sa mga overstaying OFW. Apilini ang mga usa ka OFW nga nagtago sulod sa unom ka tuig na o isa ka OFW nga pakyas nga makapauli sa Pilipinas tungod sa iyahang kidney dialysis schedule. Sulod sa nasong programa, ang UWA o DMW mismo ang mubayad sa mga multa o ubang gasto sa mga overstaying OFW. Gikataho usab nga bisan pa sa pagbalik sa nasong mga OFW, adunay pinansyal nga tabang ang ilahang ihatag ngadto kanila aron makalahutay sa pagpanginabuhi. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakagawas na sa prisuhan ang usa ka Kristohanon sa nasod sa Indonesia diin gikasuhan tungod sa iyahang video nga nagsaway ngadto sa doktrina ni Muhammad. Ang naasoing video gikonsiderar nga usa ka insulto ngadto kang Muhammad ug usa ka dakong krimen kini sa nasod. Ang naasoing Kristohanon gitabangan sa International Christian Concern alang sa iyang mga kaso. Sa kasamtangan, nakapiyansa na ang naasoing Kristohanon sa iyahang kaso apan kinahanglan niyang magpakita sa prosecutor's office hangtod nga siya mahatagan og parol sa korte. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang report gikan sa Pag-asa Karabutaga adunay low pressure area nga base sa available data ana kini mahimutang sa 745 km sa silangang bahin sa Itbayat, Batanes, samtang ang hangin habagat padayon makapiktar sa Luzon o Kabisayan. Ang Zambales, Bataan, Ilocos Region, Metro Manila, Northern Samar o ubang bahin sa Luzon o ubang bahin sa Visayas ang mga tagamtam o managumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hangin habagat, samtang ang Mindanao ang makasinati o madagumon gihapon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:54 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong debate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan.